kasing-kasing ko o hinloin sa mga pulong mo. Pasiloa ang akong mga sala, ang kinabuhi ko, himo ang bago. O Diyos ania, ang kasing-kasing ko og hinloin sa mga pulong mo. Pasiloa ang akong mga sala, ning kinabuhi ko, himo ang bago. Ayaw akong isalikoy, ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona, og himo ang masinugtanon kanimo. O Diyos ania, ang kasing-kasing ko og hinloin sa mga pulong mo. Pasiloa ang akong mga sala, ning kinabuhi ko, himo ang bago. Ayaw akong isalikoy, ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Ihatag kanako ang kalipay tungod sa kaluwasan nga ihatag mo kanako og ligona, og himo ang masinugtanon kanimo. Og himo og masinugtanon kanimo. Naabot ba sa punto sa imong kinabuhi nga diin nakanahon na ka nga layo na kay ka sa Ginoo? Sa panahon nga din magampo ka nga ma-feel nimo nga din grabe kalayo ang Ginoo nga makaingon ka nga murag wala ang Ginoo sa imong kiliran o sa imong atubangan? Namurabag totally nga layo kayo kaniya. Naabot ba sa punto nimo nga din bugnaw na kay ka? Nga dili na kaganahan magampo, di kaganahan mubasa sa Biblia, dili na kaganahan mo adto sa simbahan. Tungod kay nahimo na nga bugnaw kay imong pagbati para sa Ginoo. Naabot ba sa punto nga din wala na ipitik ang imong kasing-kasing para sa bulahaton pa diha sa Ginoo? Kung ato siyang tanawon diri, isip mga tao, mubati tag kaluyahon, mubati taog ingon ani nga klase nga mga pagbati. Wala kong naingon nga din grabe kadako ni siya nga sayop, pero mahimo siyang dako nga sayop kung nakabati ka niini tapos wala tay gibuhat ni maski gamay para ma-improve or mahimo na nga ma-overcome na to or malingkawasan na to ang kaning klase nga pagbati. Muna nga diin, if ever naamatas niini nga klase nga pagbati,
tuguti karon nga panahon nga diin maminaw kita mahitungod diri sa pulong sa Ginoo, nga diin atong tan-awon ang atong kaugalingon unsa man dapat ang atong pagabuhaton, nga diin layo na kay ta sa Ginoo or bugnaw na ta sa Ginoo. O di ba pipila ka mga rason tungod kay naatay sala nga nabuhat atubangan sa Dios. Unsa may atong pagabuhaton niini? If natay Biblia, palihog og abli diha sa Salmo. Sa Salmo 51. Versikulo 10 hantod sa 12. Balikon ko sa Salmo 51, versikulo 10 hantod sa 12. Ang pulong sa Dios nagaingon, putlia o Dios ang akong kasing-kasing, ug hatagi akog bag-o og masinugtanong espiritu. Ayaw ako isalikway, ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Ibalik kanako ang kalipay tungod sa pagluwas mo kanako. Lig-o na ako og himuang masinugtanon kanimo. Magampo ta. Ginoong Dios niini nga panahon, tuguti o Dios nga diin samtang magatuon kami sa imong pulong. Ikaw ang Dios nga gamhanan nga diin imong ipasabot sa among nahunag kasing-kasing unsa ang imong mensahe para sa matag usa. Nagaampo usab ako o Dios sa mga maminaw karon, ikaw Ginoo mag-aandam sa ilang unahunag kasing-kasing nga din andam pud mi ug andam pud sila nga diin mo dawat sa maong mensahe gikan kanimo. O Dios tuguti nga diin ikaw ang masentro ni ining among pag-hisgutan karon. Lalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ang atong ginahisgutan diri mahitungod kini siya sa sitwasyon ning David. Si David ani nga panahon is baguhay lang nga diin nakabuhat siya og sala atubangan sa Dios. Nga diin nakasala siya sa pagpatay ug nakasala siya sa pagpanapaw. Iyang gipatay ang bana sa maong babaeng ginganlag Batseba. O ganing Batseba is minyo na pero iyang unsa man nanapaw siya, iyang gikuha ang babae. Nga diin maiyaha. Atubangan sa Dios is dili ta makaingon nga diin nindot ni siya nga mga buhat. Sa tawhanon nga pagsabot o bisan sa kalibutan makaingon ta nga bati. Pero dagan sa mga tao nagapadayon og buhat gihapon niini. Maski makaingon tag sayop ni siya. Mutanaw ta sa salida, mutanaw ta sa YouTube. Natay gitawag kaning majority sa kaning nay Rafi Tulfo in action. Ato makita dito is kabit. Problema sa anak ngadto sa amahan, problema sa trabahante ngadto sa tagiya sa trabaho. Again, mao ni siya ang problema sa kalibutan nga atong gisagubang karon. Og dili ta makaingon nga diin naara ni siya sa Biblia, it is reality. Naa ni siya sa realidad nga panghitabo karon. Ni makakita ka, makadungog ka sa mga istorya, mao ni ang nahitabo. Nga diin bana nangabit og laing asawa na ilaing kabit nga bana. Kung ato siyang tanawon, mao ni siya ang nahitabo kang David. Nga diin nakakabit siya, nakapanapaw siya. Ug dili lang kutob diri, iya pa yung gipapatay ang bana sa maong bae nga nganlag Batseba. Mao ning panahon nga diin nakita ni David ang iyang kaugalingon. Nga diin grabe na siya kalayo atubangan sa Dios. Mao ni siyang rason nga diin dili niya matagamtaman ang presensya sa Ginoo. Mao ni siyang rason nga diin mabati niya nga din grabe na niya kabugnaw atubangan sa Dios. Do wala ko miingon nga diin nakabuhat kag sala mo nang bugnaw ang imong relasyon sa Ginoo if usak ka niini. Pero atong hisgutan niini, kung mubati ka magkabugnaw, kung mubati man kag kaluya sa pagpangalagad. Ako ikasulti nga diin isip mga tao normal ni siya nga mubati ka ni ana. If dili man ganit ta mubati niini, then makaingon ta nga nindot. Pero atong himuon ni siya nga oportunidad nga diin magapasalamat kita sa Dios nga nibati ta sa kaluya, mibati ta kaluya, mibati ta og kabugnaw. Ug mao ni siya ang rason nga diin atong pangitaon ang presensya sa Ginoo. Mao ni siya ang rason nga diin ma-feel nato nga diin kung wala ang Dios sa atong kinabuhi is dili ka mabuhi. Mao ni siya ang rason nga diin
Dili nimo kayang magpabilin og pagkinabuhi samtang nakas kalibutan sa pagbuhat ni ining mga sala, sa pagbuhat ni ining mga sayo. Mo nang imong pangitaon ang presensya sa Ginoo. Sama sa gibuhat ning David. Nga din iyang gipangita ang presensya sa Ginoo. Niingon ang pulong sa Dios niini nga bersikulo. Bersikulo 10. Putlia o Dios ang akong kasing-kasing ug hatagi akog bag-o ug masinugtanong espiritu. Giingon ni David nga diin naghangyo siya sa Dios. Nagpakiluoy siya atubangan sa Dios. Honestly, nagpakiluoy siya atubangan sa Dios. Kana bang istorya nga diin mura ba og usa ka tawo nga diin gikidnap siya, andin patyuno na siya. Andin nagpakiluoy siya nga diin mabuhi siya. Please buhi up ako. Ingon ani nga pagpakiluoy atubangan sa Ginoo. Pero kung ato siyang tanawon diri sa bersikulo 1, ato makita nga diin ingon diri, O Dios, kaluyain taon ako tungod sa gugma mo nga walay paglubad. Papasa ang ako mga sala tungod sa dako mong kaluoy. Sa bersikulo 1 ato makita diri unsa kadako ang gugma sa Dios. Iyang ang pulong sa Dios nagpakita unsa kadako ang gugma sa Dios, ang kaluoy sa Dios nga diin iyang gitan-aw nga grabe kagamay ang sala. Ug mao ni siyang gusto nako ipasabot sa matag usa karon. Usahay naay problema regarding sa mga leaders, regarding sa mga Kristohanon o di ba ka sa mga pastors. Nga din usahay ang ilang tan-awon is unsa kadako ang sala nga nabuhat sa tao. Pero kung ato siyang tan-awon diri mahitungod sa pulong sa Ginoo, unsa man ang mas dako? Ang gugma ug ang grasya sa Dios or ang sala nga nabuhat sa tao? Ato makita diri nga din sa kadako sa gugma ug sa grasya sa Dios, pwede niya nga diin kabiran or pwede niya nga diin tapakan or tabunan unsa man na siya nga klase nga sala. So in case nga diin natay mga kaigsuonan nga nakabuhat og sala, natay mga kaigsuonan nga tan-aw nato nga diin nakabuhat sila sayop, atubangan sa tao atubangan sa Dios. Atong tanawon ang atong kaugalingon. Unsa man ang mas gitanaw nato, ang sala nga nabuhat sa tao ug mao ni siyang resulta nga mohukom ta sa kinabuhi sa tao. O di ba tan-awon nato unsa kadako ang gugma sa Dios nga naapay paglaom ug tabangan nato niya siyang tawhana nga mabalik sa tiilan sa Ginoo. Di ba mao ni siya ang pinakaanindot? Mao ni siya ang atong tanawon. Nga diin upat ka lesson nga ato makuha before ta nga atong hisgutan ang kaning tulo ka bersikulo. Una, ang kausaban gikan sa Dios. Nga naman di malikayan nga din kita tao ganahan ta mausab. Like, nay mga tao nga din, ganahan ko nga muundang sa ko sa akong panigarilyo, muundang sa ko sa akong pag-inom-inom, muundang sa ko sa akong sugal, and then muduol na ko sa Ginoo. Which is, baliktad siya. Maski unsaon na to pagpaningkamot, kita tao is hugaw na ta. Sama dago na sa, moingon tag, sama dago ni siya sa baboy. Ang baboy is, o moingon tag, ang baboy is nasa ad, and then nagugaw-hugaw. Tapos imuha po siyang ligoon po nimo siya sa hugaw nga tubig. Maski pila pa na siya ka daghan or baril nga tubig nga hugaw, tapos imong ihinlo sa hugaw nga baboy, magbabili na siyang hugaw. Ang gusto nako ipasabot diri is mao ni siya. Kita wala tay mabuhat para usbon ang atong kaugalingon. Dumoingon ta sa pila ka adlaw, pila ka semana or pila ka buwan, kaya natong usbon ang atong kaugalingon or mga moingon tag bisyo nga naandan sa tao. Pero mobalik jud ka tungod kay mao ni siya imong naandan. Tungod kay imuhang kaugalingon is hugaw ng daan tungod sa sala. O kinahanglan siyang hinluan sa pinakahinlo nga gikan or buhat sa Dios. Kinahanglan siyang hinluan pinaagi sa pagduol diha sa presensya sa Ginoo. Kinahanglan hinluan ang tao para mahimo nga totally nga bag-o siyang binuhat sa Dios. Para naay kausaban sa unahuna binuhatan og sinultihan. Mano kung atong makita diri, gani maski unsaon pagpaningkamot sa tao, nga mausab siya, magpabilin nga walay kausaban. Kung ato siyang tanawon, do na ate makita ang gitawag natong mga physical changes. Mga kausaban nga naalang nga makita nato physically. Pero how about sa espiritu? How about sa kinailadman? How about sa atong espirituhanon nga
kinabuhi. Naabay kausaban o magpabilin nga wala. O di basin, wala di ay. Muna bantayi isip mga Kristohanon or ikaw miila nga Kristohanon ka. Kumusta ang imong unahuna? Kumusta ang imong sinultihan? Kumusta ang imong binuhatan? Anaabay kabag-uhan o wala? Kay kung wala, bantayi ang imong kaugalingon. Basi nagtuo ta nga naatay relasyon sa Dios, apan wala di ay. Dumuingon ta nga mura man ni siyang panghadlok, pero ato siyang tanawon. Isip atong timbang-timbangon ang atong kaugalingon ug atong i-reassure ang atong kaugalingon. Tinuod ba nga naa ko'y relasyon sa Ginoo? If na feel nimo nga naa kay pipila sa aspeto sa imong kinabuhi, sa unahuna, binuhatan, sinultihan nga wala pa na usab. Mao ni ang panahon nga diin atong i-recheck ang atong kaugalingon. Kumusta man ko atubangan sa Dios? Kumusta man ang akong relasyon diha sa Dios? So ato makita diri nga din ang kausaban gikan sa Dios. Panduha, niini nga madanlog nga kalibutan, ang Dios ang atong gikinahanglan. Niining kalibutan na tanaw mo gunato ang atong gikinahanglan kay kwarta lang. Tanaw mo gunato ang atong gikinahanglan kay nindot nga balay, ang atong gikinahanglan nindot nga sakyanan, atong gikinahanglan nga din daghan kay kag nahuman sa imong pag-eskwela. I mean, niining kalibutan na maingon tag tinuod man nga pwede ka makabuhat ni ana para sa kahimayaan sa Dios. Pero kung atong isipon ang atong kinabuhi nga kutob lang niini ang atoang paglaom, nga moingon ta nga di nagkinahanglan kog kwarta karon, nga diin murabag nagkinabuhi ka para sa kwarta, nagkinabuhi ka para niining mga butang sa kalibutan. Din ang atong paglaom kutob ra pod sa kalibutan. Tugot ti mga kaigsuonan ko diha sa pagtuo, nga diin ang atong paglaom atong itanaw diha sa Dios. And then matag adlaw sa atong kinabuhi, atong kanunay isulti. O Dios, nagkinahanglan ko kanimo. Pangtulo nga diin, ang pinaka hadlok nga panghitabo sa kinabuhi sa tao, dili kung unsa ang iyang pagabuhaton, kundili kung moingon siya nga wala na siya nagkinahanglan og Dios sa iyang kinabuhi. Wala kung ato siyang tanawon, usa sa pinakahadlok nga mabuhat sa tao is kung magsalig na siya sa iyang kaugalingon. Kumusta man ta diha? Ana pa ba ang atong pagsalig sa Dios or wala na? Muna diin ang pangupat nga diin ang kadako sa gugma o kadako sa grasya sa Dios. Andam nga motabon sa unsang klase nga sala. So ayaw kahadlok nga diin mingon ta nga wala na ko'y paglaom, wala na ko'y pag-asa, wala na ko'y katungod nga mausab. No, naa pa kay paglaom, naa kay katungod nga mausab tungod sa kadako sa gugma ug sa grasya sa Dios. Mao na diin kung gusto ka nga diin mabalik ang imong nindot nga relasyon sa Ginoo. Sama sa giampo ni David. O Dios, hinlui ang akong kasing-kasing. Ang kasing-kasing sa tao ang pinakamalimbungong butang or pinakamalimbungong parte sa lawas sa tao. Nga ultimo ikaw mismo wala kasabot niini. Muna kung ato siyang sabton, kung wala man gani kakasabot sa imong kasing-kasing, ang pinakaanindot nga kung ang Dios mo ay nagbuhat sa tao, ang Dios mo ay nagbuhat sa kasing-kasing sa tao, ang Dios mo ay makasabot ug ang Dios mo ay makakontrol sa kasing-kasing ug kinabuhi sa tao. Dili pa ba ni siya igo nga rason nga diin mo duol ta diha balik sa Dios? Di pa ba ni siya igo nga rason nga moduol ta diha sa Ginoo? Kung mibati kag kaluya, mibati kag kabugnaw, mibati kag layo na kay ka sa Dios, balik sa Dios. Sama ni David, sulti, o Dios, hinlui ang akong kasing-kasing. Hinlui or putli ang akong kasing-kasing o Dios, og hatagi ako, og bag-o, og masinugtanon na espiritu. Nga naman, usa sa rason nga makapalayo nato sa Dios, kung dili ta masinugtanon sa mga butang or sa sugo sa Dios. Disobedience. Kung masinupakon ganita atubangan sa Dios or masinupakon ta sa mga sugo sa Dios, mo siyang usas sa mga rason ug bugat nga rason ngano nga mabugnaw ta sa atong pagpangalagad. Mo naghangyo na ko ang matag usa.
uyon o nakabase sa pulong sa Dios. Nga din atong ibalik ang atong kainiton sa pagpangalagad pinaagi sa pagduol diha sa presensya sa Ginoo. Pwede ka makaampo nga Dios putli ang akong kasing-kasing. Pwede po ka makaampo nga din o Dios hatagi akong masinugtanon nga espiritu. Mingon si David nga ayaw ako isalikway ug ayaw ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Unsay kalahian sa Espiritu Santo sa Old Testament ug sa New Testament? Sa Old Testament, mao ni siya ang dako nga pabor sa Dios nga ihatag niya sa tao. Laktod nga pagkasulti, ang Dios mismo mo'y magbuot nga iyang ihatag ang Espiritu ug siya pod mismo magbuot nga diin iya kaning kuhaon or muhawa siya. Apan sa New Testament, si bisan kinsa nga midawat ning Kristo sa libro sa Efeso, kapitulo 1, ato mabasa dire nga diin silyuhan ka mahitungod or silyuhan ka sa Espiritu Santo. Nga diin sa unang Korinto nga diin ikaw panag-iya na sa Dios. Kung panag-iya na ka sa Dios, ang imuhang lawas mao ang templo sa balang Espiritu Santo nga diin ikaw gisilyuhan sa Espiritu Santo pasabot nga panag-iya ka na sa Dios. Munang kita ang nakahatag na tog mubati tag konsensya, mao ni siya ang panglihok sa balang Espiritu Santo. Nga diin moduol ta sa Dios tungod kay nibati na tag kauhaw, mao ni siya ang conviction sa balang Espiritu Santo. Mubati ta og kaning bisan unsang kabug-aton or mubati ta og kahangawa tungod kay wala na tay ampo-ampo, wala na tay basag-basag Biblia, mao ni siya ang panlihok sa balang Espiritu Santo. Og tugote nga din unsa ang lihok sa balang Espiritu Santo sa imong kinabuhi, mao pud ang imong paggabuhaton. Og sama niini, nga diin atong tan-awon, niingon si David nga din ayaw ako isalikway ug ayaw ipahalayo kanako ang imong Espiritu Santo. Ngano man di ay? Kung wala ang Espiritu Santo sa Dios sa kinabuhi ni David, walay kalinaw ang kinabuhi ni David. Ang iyang paggabuhaton is dili uyon kung unsa ang gusto sa Dios. Kung ato makita diri, si David is baguhay pa siya nakabuhat og sala, pagpanapaw og pagpatay. Kung ato siyang tan-awon diri, is nakabuhat naman gani siya og sala daan. And then miingon si David, ayaw ako isalikway sa imong presensya or ayaw ako ipalayo sa imong espiritu or isalikway. Ayaw isalikway or ipahilayo kanako ang imong Espiritu Santo. Tungod kay wala siya masayod kung unsa iyang pagabuhaton sunod kung wala ang tabang sa Dios. Hinaot ingon ani pod ang kabugaton sa atong kasing-kasing. Pag-ampo nga din o Dios dili nako kayang mabuhi kung wala ka. O Dios ayaw ako itugot nga diin mahilayo ako kanimo. If ever layo na kay ka sa presensya sa Ginoo, layo na imong relasyon or bugnaw na imong relasyon sa Ginoo, mo ni siya ang panahon nga din again balikon ko. Sama sa ampo ni David. Putli aw hinlo ang akong kasing-kasing. Hatagi akog masinugtanong espiritu. Ayaw isalikway ang akong kasing-kasing. Ayaw ako ipalayo sa imong Espiritu Santo. Ayaw ako ipahilayo kanimo o Dios. Tungod kay danlog kayo ang kalibutan. Lisod kayo ang pagkinabuhi sa kalibutan. Tabangi ako o Dios. Mao ni siya ang klase nga pagampo nga din gusto natong ipasinati sa especially sa tagsa-tagsa sa atong kinabuhi. Hilabi na gayud karon na pandemic nga din wala tayo physical nga fellowship, and then ang mga outdoor na to nga ministries is wala pa. Ano siya ang pipila ka mga rason nga din murag naalang ta sa balay, and then subo pa malandungon nga din tungod kay wala na tayo adto sa simbahan, wala lang bud tay basa-basag Biblia or wala tay ampo-ampo. Hinaot dili maabot niini nga punto. Hinaot nga di ang ato gihapong kalipay mao ang pagbasa sa Biblia, pagbasa sa pulong sa Dios. Kalipay na to ang pag-iistorya sa Ginoo. Kalipay na to ang pagtuon mahitungod kung kinsa gyud ang Dios sa atong kinabuhi. Mao na diin sa kinalasang nga bersikulo, naging nga din ibalik kanako ang kalipay tungod sa pagluwas mo kanako ug lig-una ako ug himo ang masinugtanon kanimo. Mao ni siya ang usa sa pinaka anindot nga atong hinumduman. Sa ampo ni David atong tanawon, ibalik kanako ang kalipay tungod sa pagluwas mo kanako. Hinaot nga diin sa panahon nga diin luya na kay ta, sa panahon nga diin bugat na kayo ang atong gibati, sa panahon nga nagantos ta, sa panahon sa kalisod, sa panahon sa problema, sa panahon nga diin layo na kay ka sa Ginoo, sa panahon nga diin mafeel nimo nga bugnaw na kay imong relasyon sa Ginoo.
Mo ni siya ang nindot nga pahinumdum para sa atoa. Ibalik nako ang kalipay sa panahon nga giluwas mo ako. Unsa man kalipay ka sa una nga din giluwas ka sa Dios. Unsa man nimo kalipay nga din ang Dios mo'y mikuha nimo gikan sa yanang sa pagpakasala. Hinaot nga mao ni siya ang atong kalipay nga mahibalik sa atong kinabuhi. Lord, ibalik ka nako ang akong kalipay sa panahon nga giluwas mo ako. Unsay giingon, lig-una ako og himuang masinugtanon kanimo. Sa bersikulo 10 masinugtanong espiritu. Bersikulo 12 masinugtanon ako kanimo. Di lang magpabilin nga nangayo ka og masinugtanong espiritu, kundi ikaw pod mismo musugot kung unsa ang sugo sa Dios. Hinaot sa atong kinabuhi. Atong makita karon nga diin wala man ko niingon nga o dili ta mo ingon nga ang mubatig kaluya sayop na kay na ang mubati og kabugaton sayop na kay na kung mubati kag layo na kay sa Ginoo sayop na kay na dili man ingon ani. Mahimo siguro siyang sayop if magpabilintang diha lang. Apan gusto na ko ipasabot or ipaabot sa matag usa ang pulong sa Dios or ang Dios mismo. Gigamit niya ang sitwasyon ni David para kita makakita nga din anaay paglaom or mas dako pa ang gugma sa Dios o grasya sa Dios, kaluoy sa Dios para kung unsa man ang sala nga atong nabuhat. Nga din kita makita nato kung kinsa ang Dios, makita nato unsa kadako ang grasya sa Dios, ang gugma sa Dios, ang kaluoy sa Dios ug andam kita og free kita nga makaduol atubangan sa Dios. Mga kaigsuonan ko nga diha ni Kristo. Ug sa tanan nga naminaw karon, sa tanan nga nagtan-aw karon. If ever nibati man ka og kaluya sa imong pagpangalagad, if ever nibati man ka nga diin bugnaw na kay imong relasyon na tubangan sa Dios. If ever nibati man kag kalisod mga problema karon. If ever makaingon ka nga din, o Dios, mura naman ko gibiyaan nimo. Murag ako naman lang ni. Atong tanawon unsa ang ampo ni David para makatabang pod sa atoa sa inyo ha, sa imuha. Putlia o Dios ang akong kasing-kasing. Hatagi akog masinugtanong espiritu. Ibalik ka nako ang kalipay tungod kay giluwas mo ako. Ayaw ako isalikway. Ayaw isalikway ang akong kasing-kasing. Or ayaw ako ipalayo sa imong espiritu. Hinaot nga mao ni siya ang atong pag-ampo sa atong kinabuhi. Pwede ka makasugod karon or pwede ka makasugod unya. Nga din, ibalik ang imong kainiton or kalipay nga din ang Dios ang rason nga no ganahan pa ka nabuhi. Magampo kita. Ginoon Dios nini nga panahon, salamat o Dios nga diin dako kay mong grasya, dako kay mong gugma, dako kayo imong kaluoy Dios nga diin imong gipasinati sa matag usa ni maski unsa man nga sala ang nabuhat sa mga tao or sa matag usa ni dagtumpula nga mga sala. O Dios, ikaw Ginoo, andam Ginoo nga din magapapas, magahinlo niini. Tuguti o Dios, nagaampo ako. Nagahangyo kami og pabor gikan kanimo o Dios. If ever naamang ko'y mga kaigsuonan karon nga diin nahimo na nga bugnaw sa ilang pagpangalagad. Naamang ko'y mga kaigsuonan karon nga diin nabati nila nga diin dili na sila ganahan nga diin moadtong simbahan o wala na sila gana mo basag Biblia or wala na sila ampo-ampo. Lord God, I pray. Lord, please. Tuguti Ginoo nga diin ikaw magapanlihok, padayon magapanlihok sa ilang kinabuhi. Tuguti Ginoo nga dili nimo sila isalikway palayo sa imong presensya. Dili nimo sila isalikway palayo sa imong espiritu. Tuguti Ginoo nga diin maabot sa ilang kasing-kasing nga diin magpabilin ang ilang kainiton og kalipay nga ikaw ang Dios sa ilang kinabuhi. Lord, salamat og ikaw Ginoo padayon magabless sa matag usa. Nibisan pa Ginoo sa mga tao nga diin anaa karon nagpabilin sa ilang kainiton nga diin hinaot nga diin apadayon sila hantod sa panahon nga diin ikaw ang Dios nga mao'y magakuha sa ilang kinabuhi. Ikaw ang Dios nga diin maghahataw katagbawan sa matag usa tungod kay ikaw ang Dios nga tag-iya sa among kinabuhi. Lord, salamat sa imong pulong ug dalaygon ka sa walay katapusan. Tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ayaw akong isalikuay ug ayaw hipahilan